Ano man ito? Ha? Di ba po yun? Di ba rin? Panay mo. Ano man ito? Lugar tigas. Okay, okay. Kiri ba? Kiri dito lang. Ano mo lang? Ano? Lingkod ba ako natin? Ano siguro ang kamo? Napag-inom kita ulit ng bago. Okay. Dari kumana? Agwan. Yo, biar sana kul. Kuha na. Biar sa. Diyan lang. Basa na dre. Diyan na. Ikaw lang tanaw rin sa pan kayo. Ikaw. May bato. Nagjalan na nila. Yeah. Alright. Jadi ko dapat konti mo. Ya. Sarap lang sa. Hari ka tangaran. Ha? Pero di mo siya sulat yung pindir. Sulut tadi ni. Adulol. Adulol. Mit. Oh. Dito na kanan. Right. Oh. Bila sa bigas ah. Ito ba ini? Ako na naman. Badulol. Dulu ke karet. Stop.
sa libo. May jalan din.